Hello mga ka-listeners, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanan no. Kumusta na kamong tanan diha mga ka-listeners, mga ka-followers no? Hinaot nga naata sa maayong panglawas o kapiskay. O karon no, atong ipadayon ang laing sumpay ni Sugurano o sa dili pa no. Akong basahon ni na usa nga nag-comment si Ami Alexander from Atlanta, Georgia. Salamat kayo sir sa pagpaminaw no ning maong drama. Salamat kayo sa pagsunod og shout out pod kang Jisa og kang Maria. Salamat kayo sa pagpaminaw kaninyong duha og sa tanan nga nagsunod ang dramahan. Salamat kayo sa pagsunod sa ikaw akong unungan. Thank you kayo. Og paliugday ko no og subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify mo kung na ako'y bagong i-upload sa mga sumpay nga mga drama. Salamat kayo no. May no, dito maglangan niya ang laing sumpay ning Sugilanon. Ikaw akong unungan. Bagagnaw! Ma'am, pagkabaan biya ka, ma'am. Unsay kabaan gud taon? Ako gabaan sa bagagnaw? Oh, maayoy noon. Basta kay ako, dili gyud ko makadawat ti atong babayhana. Siya'y mamahimong inahan sa akong apo? No! Unya, ma'am. Kasi man gyud. Unsa may mamahimo? Mahimong dili ko ipaangkon ni Ronel ang bata. Kinsa pa lang unya'y amahan atong bata, ah? Ayaw sa kana, ma'am. Uy. Sa mo to yung gagabaan? Kay bata na guna mo imong iitsapwira. Dugo baya siya sa imong dugo. Paghilom, Chokoy! Ay. Wa kay katungod nga musudya na ko, ha? Tamparos ng taon niya ka! Ayaw, ma'am. Sakit ka na? Ayaw gyud ko ninyong binuangi, Chokoy. Maamong pagid ng giingon ninyo nga akong apo? Ha? Pe! Oh, pagkanindot sa akong feelings nga nianigay ko sabay. Boss, ganahan ka mo istad din sa bahay? Oh, unsa man ti ay? Unya, dili naman makaduaw ni mo si Ndenubi. Oh, kitay mo duaw niya sa ila. Unsa? Sukoy, gimingaw na gani ko sa akong anak. Dili naman ka makasayon-sayon nagduaw dito, boss. Uy, kinaaman dito si Alma. Unsaon ko man diay sa pagpawi si Novi ug ang among anak kay kani Alma. Kun dili ko magpakita ka isog, Chokoy. Gusto kong magdako ang among anak ni Novi nga normal. Oh, doon na diferensya ang bata, boss. Special child din ang imong anak, ha? Unsay special child? Ay, ingon man gud ka, boss. Gusto kang magdako ang inyong anak na normal. Normal, Chokoy. Nga magdako siya. Diin ang mag-amuman niya ang iyang mama ug ang iyang papa. Ug ako, Choks. Ako ang papa sa among anak. Ako ang iyang papa. Unya, boss, sao man na nimo, boss? Nga di man sila ang kuno ni mama nimo. Wa pa lang magkaila pag-ayo si mama ni Nobi, Chokoy. Hinungdan nga. Iyan ang giayran. Nagtuo sa day ka, boss. Nga buhian ni Alma si Nubi. Kung tinuod nga nahigugma si Alma ni Nobi, andam siya mo sakripisyo aron magmalipayon ang binuhat nga iyang gihigugma. Unya, kay dako na maggasto si Alma ni Nubi. Chokoy, kung naglantaw si Novi sa maayag nga kaugmaon sa among anak, andam sab siyang mo sakripisyo. Daghan na sagbabag sa inyong gugma ni Nubi, boss. Oy, napag sa dyan ako eh. Samot. Matinud-anon ko sa ako tinguha ni Nobi. O kung baslan lang ni Nobi ang akong tinguha. Bisag pila pa kalibo ang mubabag sa among gugma. Andam namong atubangon. Ako gisad ang sarita po. Abi magod ako, dili lang yung ko mahigugma. Abi na akong kaluoy lang yun ang akong gibakti nga ito niya. Sige, bitaw ko pangutanan ni mo ka na adto, boss. Unya, mudayon ni kag-off sa mong cellphone. Karon, Chokoy, andam ko ng panalipdan ang akong gugma nga ito kang Nubi. Ingon man sa akong anak. Unya, boss, sao man na ni mo? Nga luya pa man ka. Pagkubago kang ligaw sa ospital, ug dili ba tiyaw-tiyaw ang imong pagka-ospital, ha? Musamot ko kaluya, Chooks. Kung wa ko ibuhaton. Aron maangkon ang mga binuhat nga mo'y makahatag na kog way katapusang kalipay. Buhaton ko yun ang tanan. Aron ikauban ko si Nubi ug ang among anak. Ikinahanglan kayo na ko sila. Usap, ilugod ko yun sila gikan kang Alma. Salamat in taon. Nakasimbagid ko. Nang! Oh, Jack,
Misimba di ay ka? Unang, gihimo ko ng taming sa kong mga pangandoy ang labaw makagagahong, nang. Maayo hinuon. Matag Domingo, di ko mahimutang kung di ko makasimba. Maayo hinuon, oy. O garon dunggon gyud sa tuwa sa langit ang akong mga pagampo, miduol gyud ko kumpisalan. O gisugid na ko ang tanan akong mga saa. Mao ba? Maayo di ay. Kumusta naman day si Nobina? Ay, nagbantay sa iyang anak. Wa day sila magkuhagyaya? Ay, mao may gusto ni Nobi nga siya mangunay sa pag-atiman sa iyang anak. Mao pa? Buutan yung kay Snowy na. Ang ngayon gyud siya sa usak ka matuod ng gugma. Mayo kay nakita di ay ta, Jack. Oh. Taod-taod na ba ning ako untang isulti? Tubag ako, Jack. Si Nobi ang gusto na kong mangutana niya, nanang. Kung anong nakaingon kong traidor si Alma. O gano'ng kinahanglan pa man gyud nga si Nobi. Ako may imong gisultihan, nalimot ka. Pero gusto sa kong makadungog si Nobi. Kinahanglan gid na. Aw, ihatod daw ta ka sa inyuhanang. Ihatod di ka. Nakasiguro ko nga maglisod yung ko raw sakay. Ayaw na lang, Jack. Dili ko gustong dudahan kong Alma. Ha? Ganun magdudam siya? Nahibaw manggod ka. Giisip na niyang asawa si Nobi. Unya ko niyang makita nga nakigsuod ko nimo. Sigurado gyud nga magduda siya. Mao nga maglikay na lang ko, Jack. Bisag anak na lang unta na ko, ihatod ka sa skina na. Ayan na lang lagi. Salamat na lang kaayo, Jack. Ay, gusto sa daunta na akong manghumusta ni Nobi. Oh, kung maunay imong tuyo, mahimo man kang muadto. Ayaw laghatag yung pagduda si Alma nga, gipaboranti ka. O ginaot nga nakasabot ka na ako, Jack. Gusto day tuod nang, di ba bunyag man day sa anak ni Nobi, no? Ha? Ngano na ibaw ka man? Nga, ang ilang magibutang sa newspaper. Oh, mao ba? Oo, Jack. Pero si Alma mo ay nagpahigayon sa tanan. Sige ha, muna na lang kunin mo. Ready na ang bunyag ni Lucky karong Domingo, ha? Ako nang naingnan na nga ako makauban kani ato sa office. O niyan sa man, manambong sila? Excited pa kani? Ikaw, doon na kay mga sponsor sa bunyag. Dili na lang ka ako mag-apil-apil pag panghitag sponsor, love. Kining si Ronel. Nga naman si Ronel. Tingalig. Kuhaon akong sponsor? Gusto ka? Tingalig dili pa sad siya makahimo. Kung hangyoon siya, bisag luya pa. Sigurado gyud ko nga motambong siya sa bunyag sa atong anak. Forget about Ronel. Sorry. Nganong sorry man? Nag-una-una gyud ko sa pagpahinumdum nimo. Dili na sab ko gusto nga iya pang makita si Lucky. Really? Di gani ko gusto hisgutan pa siya bisag ang iyang anak. Promise, love. Dili na mausab nga maghiskot pa ko ni atong tawhana. Oh. Nganong iba man kong gigakos. Tungod kinalipay ko, love. Wa na giday ko'y kaakaw sa imong gugma. Ako ra giday ka, love. Boss! Boss! Doon ako yung nabalitaan, boss! Unsa man, Chooks? Bunyag sa inyong anak ni Inday Nobi karong Domingo! Tinaod, Chooks? Lagi, boss! Kinata, akong kuhaon ng newspaper. Trawa na. Trawa. Oh. Trawa! Oh. Kinsang laki? Mumulay pangalan sa inyong anak, boss. Hala, what katugaan ni Inday Nobi? Tingali, akong nasultihan. Wala lang ko mahinumdum. Dira ba? Kaya ba tayo? Basa, oh. Dira. Kaya mo, dira ang balita, boss, oh. Basa, ha? Oh. Nakita na sad ni Jack sa simbahan. Gi-career na gyud ay ni Jack ang pagsimba, ma. Matinud-anon baya si Jack sa iyang pag-usab, Nobi. Nangumpisal manggani. Og mituog gyud ka nga nausab si Jack. Mayang po nga, gipangayo niya sa tuwa sa langit, nga mahayagan ang imong huna-huna. Mayong Niya, pagduminaw dawaton na sa ang iyang Lex gugma. Pino. Dili na na mahitabo, ma. Milaom ka gihapon ni atong Ronel, Nobi. Nga wa ka man ka magustuhi sa iyang inahan. Gisali ko na sab sa tuwa sa langit ang tanan, ma. Ang akong karon ug ang akong ugma uban sa akong anak. Naghisgot ra ba ito si Jack sa bunyag ni Lucky? Nahibaw siya. Nabasahan man ko na niya sa mantalaan. Kisa may nagbutbuot pagbutang sa bunyag sa newspaper. Tingalig ang gikuha ninyong coordinator. Tingali maghimo kasamok si Jack, ma. Kung matambong siya. Ako siyang gipangutana nga nung iyang gipasangin lang traidor si Alma. Iya kong gitubag nga. Mas maayo ko nung ikay mangutana niya. Unsa? Naglibog baya ko, Nobi. Nga nung iyang ginganlan og traidor si Alma. Og mao pag iyang tuyo. Nga naa ka inigtubag niya.
Nagka-intriga man sabi si Jack. Nakmurag doon na gyud na siya nahibawan. Nganon dili ka man makigsulti niya, ha? Maayo ka, ma? Oo, maayo. Aron mahibaw ta, nganong iyang ginganlag traidor si Alma. Tingalig, paukya bra na ni Jack, ma. Aron gyud mi magkasulti. Oh, naamsat ko. Sigayan nga magkasulti mo. Ay, naintriga gid ko sa iyang paghingan og traidor kang Alma. Imo da ang gipublish ang bunyag ni Lucky. Wa man. Namalagi ko na sa newspaper. Og nabasahan ni Jack. Unsa? Nagkita sila si Mama og si Jack sa simbahan. Simbahan? Pila naman kuno kay gayon nga mag-abot sila sa simbahan. Diyos na nadiron si Jack? Ambot lang. Sigurado gyud nga motambong si Jack sa bunyag ni Lucky. Ug mahimong muhangyo pa nga mahimong ninong. Oh, okay naman sad. Wa mo'y conflict ni Jack? Doon na, uy. Mahimo bagong wa. Ang may tungod sa unsa? Nimo, good. Wa mo'y laing conflict? Wa man. Nga no. Dinhi na sad siya og nagsamok-samok. Wa man. Gisultihan na lang ko ni Mama. O sa may atong buhaton kung mutambong gyud siya. Di ba ako naman ang gitubag? Kung mutambong siya, well and good. O kung muhangyo siya nga mahimong ninong, di ilista siya. Syarog dili siya mauwaw. Paghimuon niyag pakisusi, Chooks, ha? Bahin sa bunyag sa bata. Muadto ka silang nang taling, boss. Kung saan man nimo pag kakuha og impormasyon kung dili ka mo adto. Ay. Mahadlo ka? Oh, kung kami lang sinang taling o kaha si Dainubi ang magkasulti, boss, di mo kumadlo ka. Ang ako lang ba kung si Alma ang akong maaktuhan? Ayaw ka hadlok. Dili ka niya hilabtan. Mahimo ka na, boss. Unsa man, Chukoy? Musugot ka sa akong gihangyo o dili? Sugotoy! Nya, dira ko, taman, ha? Labing mayo nga karon ka mo adto. Mahimong wa si Alma. Pero pagbantay lang nga, dili ka mahibaw ni Mama. Boss, di gud ka magkabadlong ni Mama nimo. Grabe ra sab ang iyang pagpanghimaraot ni Danubio, eh. Ay kabalaga ni Ana, Chooks. Dili ko hatagan o kigayon si Mama nga makapadayon sa iyang pag-ayad ni Nubi. Bisag unsa pa iyang buhaton, dili na makaguba sa ako tinguha ni Nubi. Luoy kayo si Danubio, boss, eh. Kabutan niya. Unya, sayon nun naghingaan og bagagnaong si mong Mama. Ako ralagi mahibaw ni Ana, Chukoy. Sige, alakaw na. Aron nga, makasiguro ta asa ang bunyag sa bata. Ug unsang orasa. Giatiman ka nero nilang yung kasubahin siyang sakyanan. Nangammasay rangid unta niya. Kinsay nagpinuang sa iyang break. Sigurado ko. Doon ay nagpinuang sa break. Chukoy mo na. Murag nag-atang ang taxi. Ako hunungan. Chukoy! Asa mo ka? Oy, isugo ko sa mong boss. Dali. Sakay dali. Ihatod ka na ako. Ha? Oh, anong nakugang man ka? Abli na pultahan. Sakay na! Ayaw lang bitaw, oy. Magtaksi lang ko. Wa ba ganyan mo maayo ang inyong auto? Ako palagi, pero bisag maayo pa, dili umang gihapon mahimong gamiton. Kay under investigation pa man kuno. Mao ba? Dali na, sakay na lang dali. Salamat lang bitaw, bay. Doon raw sa akong atuan. Sige. Di ta kabugson. Ako lang ni Sir Hagbalik ang pultahan. Di mahimong tug-anan ko sila. Bahin sa bunyag sa bata. Ay, salamat. Tuan na jud taon si abay na ako maldito. Ay, ito taksi ay. Ako para ako, bi. Aron makaabot dahin ko silang Dainubi. Ay, nga nawa man sad ko magtanaw, eh. Wa naman di ay ko igatas. Teng! Tang! Doon na may nagtawag sa ako ngan. Tang! Uy. Ay, salamat. Mihonong yung taong ka nang. Chukoy, kumusta naman taon ka, oy? Hey, gwapo lang yapon. Gwapo. Kumadyante lang dahil gyapon ka, Chukoy, no? Nyasa man ka. At ko sa inyo lang. Unsa? Ay, naibawag ko na nga, wa dito si Alma. Mo nang midali ko kanhi. When the cat is away, the mouse will play. Di ba?
Buang lang di gihapon ka, Chukoy sa. Ayun sa na, ngoy. Bita na, ngoy. Don't speak bad words nang. Ay, nang. Lain pa yato ba? Dako sa bata na, no? Dako na taon. Sige daw nang, may. Patanawa ka sa bata. Wa man ko no magustuhi si Nubi sa inahang Ronel. Ay, di man importante nang, oy. Ang importante nang, ng akong boss, dako kay gusto ni Denubi. Mura na maghanit og buang. Kay gimingaw na kuno siya ni Denubi og sa bata. Ha, dili na ko ipakita ang bata, Chukoy. Uy, bati na ganig batasan si ma'am. Magpinarihas po dahi kaniya, nang? Sige nang, oy. Patanawa ko sa bata nang, be. Please. Nubi, doon na kay bisita ay. Kinsa man na, ma? Na. Ako taon, day. Uy, Chukoy. Tingalig masundan ka sa imo istrikta nga agawon, ha? Hain si ma'am. Sus, di na may tabo, day, oy. Day, mo na yung bata, day. Mautawon, Chukoy. Uy, ano imo magikuha imong cellphone? Aron doon ako litrato sa bata. Ayaw ko litrato nga akong anak, Chukoy. Ha? Kung di ka gani gusto nga maglagod ko nimo, tumana nga akong hangyo. Ayaw ko litrato ang bata. Oh, di lang ko ang bugkos, day, oy. Gisugo ka ni Ronel? Dinobs, kwan ba? Nag-call ba kayo si boss? Iya ganing gibadlong yung mama? Kayon sa man ng inang Ronel, ha? Kanang iyang inahan, Santana, nga maayo man na siyang manaway sa akong anak. Ma, ayaw na lang paggawas og masakit nga mga pung. Ay, kabala ka, day. Di ba siya kumusumbong? O sa gani, dili ko makauyon sa kaistrikta ni ma'am. Maayo na lang yun nga, wag kay madunggan nga bating punggi ka ni Mama, Chukoy. May katungod masam ang mama ni Ronel, nga mangita gyud og babae nga buutan, og virgin. Onya, day. Kaya ikaw magigustong pagkasla ni boss na ako. Wala ko mangandoy na, Chukoy. Malipayon man ko uban ni Alma. Ay, day. Imo, day, i-apil sa imong tayo, boss, ang akong amo. Wa ko mahiubos sa masakit nga pung sa inahan ni Ronel. Tinuod man sad ba? Baga kog nahong nga nakig-live-in og tumboy. Unya, nabaanak ka gyud siyang anak. Pero, wa ko ipangakad ang akong pagkababay. Lakaw na, Chukoy, oy. Ano bang mianhe man ka din, he? Ansa man, gisugo ka sa inahang Ronel. Ha? Wa nang uy. Niya kunwa ka sugo, ah. Sige na, lakaw na. Og dili na ko gusto nga mo balik pa ka din, he. Nang, anong strikta naman ka nang? Ani mong agaw babae mo, inagkaingon ini. Nang, kini si Denobs ng taling. Sa dili pa ko mo biya. Day, tubagalan ko ninyo ha. Kanang tinarong nga tubag ba? Asa man na, Chukoy? Kanus amang bunyag sa bata. Nganong nangutan naman ka? Unsa man, hangtod ang bata, pakauwawan sa imong agawang babae. Dili tao nang uy. Lakaw na, Chukoy. Pabunyagan ko ang bata nga way mahibaw. Day, Denobi, imo day iangin si boss sa kamaldita siyang inahan? Dili ko angay ni Ronel, Chukoy. Og sultihi ang imong amo. Nga bisan kanus dili ko ibaylo si Alma kang bisan kinsang lalaki. Bisan sa imo pang amo. Misulti ni anak si Nubi. Lagi, boss. Dili mahimong dili na kumaan ko na nga akong anak. Og si Nubi. Tanat si Kuy. Kitang duha mo'y muadto silang Nubi. Kinahanglang maako yun sila. Boss, kalma lang, boss. Uy, luya pa ka, uy. Kimingaw na ko nila. Nakasabot lagi ko sa mong gibati, boss. Pero kinahanglang lig-on ka ng mga angkon sa mga tao. Gusto na mo angkonon, boss. Pag ko babiya kang nigawa sa ospital, Kaya na nako, Chukoy. pahuway lagi una, boss. Gusto mga kamutambong sa bunyag sa imong laki. Laki? Maunangan sa akong anak. Mao na, boss. Gwapo raw bata, boss. Liwat kinako. Kita, boss, maay yung pagkabahin ninyong duha ni Denubi. Tinaon ba, Chokes? Lagi, boss. Mao nang kinahanglan mo pahuway kag maayo, boss. Unya, muka unog maayo arong lig-ong ka na mo kumpati sa pag-angkong nila. Salamat. Salamat sa imong tambag, Chukoy. Salamat. Nganong, wa man nimo litratuhi ang bata. Ay, di mo sagot sa Denubi, boss, ay. Soko gayto sa dilang gikuha na ko akong cellphone, di ako ta picturean. Dali kay siya nakasabot nga, kuhaan akong picture ng bata, eh. Sobra yun ang kay ubos ni Nubi tungod sa gibuhat ni Mama. Ay, di man sa kamakamahay ni mama ni mo, boss. Wa pa man kung siya makaila pag-aayaw ni Denubi, god. Kinahanglan magpakayo kog dali, Chukoy. Aron madaag ko gid si Nubi sa amo. Ingon man ang among anak. Gusto kong mailhag maayo ni Mama si Nubi. Dili ni mo tuganan si Alma, nga may anhi si Chukoy. Alon sa unsa pa man, ma? Mangako ba?
Tingalig adto na mahibaw si Alma sa laing tao nga may anis Chokoy. Ayaw ka bala ka may tungod, anak ma. Ako raw niya pasabot ni Alma. Nala, ikaw good nak. Ang akong gikabalakaan, kung nakabasab-basab ka sila sa newspaper, may tungod sa bunyag ni Lucky. Ready na gid niya ang pagka-Kristiyano sa niya ni Lucky. Gitugtan nimo ang gikuha nimong coordinator aron imantala ang bunyag ni Lucky. Wa ko masayod ni anak love. Basta kay gibayaran ko siya sa gipangayo niyang budget. Ug ako sing giingnan niya siya ni mahibaw. Aron dili ta mauwawan sa atong mga bisita. Ingon si Mama, ibaw na si Jack sa bunyag. Di ba mo naman kong gisultihan, ana? Sa ako nang giingon, kung gusto siyang mahimong sponsor, then go. Og si Ronel, Nahibaw sad si Ronel? natural man tingali nga may baho siya. Kay sigurado man yun nga nag-subscribe sila newspaper. Tuwa pa man tingali si Ronel sa ospital? Nakagawas na. Oh, so what kung nahibaw siya? Basta kay dili lang sila mag-isip. Unsa kay akong iregalo sa akong anak? Car. Unsa? Atoy car, good boss. Toy car ba, toy car? Tungod sa naitabo na ako. Madlok na kong hatagan og awto nga akong anak, Chukoy. Dili ko gani siya tuluan aron nga makatunis pag-drive. Ayo, anak, boss. Uy, disgrasya lang itong nahitabo ni mo. Disgrasya? Kay bawo ba gyud ka, Chukoy, unsa ko ka-careful mo drive. Og siguroon ko gyud nga okay ang brake. Pero ngano ato higayon na? Nawadan man og brake kung auto. Sa ato pa, boss. Mituod yung ka nga doon ay nagbinuang sa mong sakanan. Ambutan, Chokes. Madakaw noon ta. Asam ta? Mamalitag. Irigalo na ko sa kong anak. Boss, tayo para good. Kaya rin mo nga magsusuroy ta sa mall? Bagko ba yung taong kanigawa sa ospital? Uy, Kaya na lagi na ako. tingali bag ako'y pasangin lang sa mama ni mo. Ay, ako lang palit, boss. Sultihin lang kung unsi atong regalo. Unsay regalo? Na, patay. Unsa tong nadungog na akong regalo? Bunyag sa akong anak karong Domingo, ma. O gusto na ko siyang regaluhan. Imo gihapong ang kunon ang anak ni atong bagagnaw? Ha? Please, ma. Please. Ihunong nalagay ang imong pagpanghimaraot ni Nubi. Siya mo'y gusto na kong ikauban hangtod na sa akong kamatayon. Unsa mo kaya kung iregalo sa bunyag sa anak ni Nobia? Ibaw ka sa Ronel nga karong Domingo ang bunyag? Mayong tag, di sa may pao. Aron ako rin makatampo. Manghangyo sa ko nga mahimong usa sa mga sponsor sa bunyag. Adto ko na ng mahalong duwaan na aron di ako mo palit. Oy, Chokoy. Ngano, ma'am? Nganong naghisgot mo regalo? Isultian na bito ka ni boss nga bunyag siyang anak, mang. Sa imong apo. Paghilom! Gusto man nga apo, ma'am. Gusto kong apo. Pero dili gikan sa usa ka bagagnaw. Grabe, sa di mo, ma'am. Kanipis atong naong nilay nupi. Animal? Tungod niya itong babayhana, nakarton nas pagsukol si Ronel nako. Wa yun baya mo sukol si boss ni mo, ma'am. Ay kato di mi diretso siya biya nako. Ay, di lang gusto si boss nga magkaaway mo, ma'am. Paghilom lagi, Chokoy! Ay, Unsa man ka? Kadto na lang yung babayhana ang inyong labanan? Og ako maoy inyong suklan? dili sa mo, Basta, dili yung ko makadawat na itong babayhana. Kadtong ginganlan og nobe. Nakasiguro ko nga malipay yun ang bata. Kung iyan ang duwaan kining
akong irigalo niya. Mura sa kong makilti na. Nga di na ko pahibaw ang Ronel sa bunyag sa anak ni Nubi. Bahala na gid. Kinahanglan ako rin makatambong sa bunyag. Bahala na to si Ronel. Unya ko na lang ihatag kining akong regalo dito sa samahan. Oh, kini. Mauni ipasulob ni Lucky. Kanang bunyagan na siya. Ang kolor, ana, blue. Di kinahanglan gid ma. Kinahanglan gyud na, uy. Mao na ipasulob inig bunyag niya, ha? Tuod man no. Doon naman gid ay sulob ang usa ka bata nga bunyagan. Parehas adtong among gikugos nga bata. Sus, wag gyud ko makaunaw na anak da. Pila may palit mo ana ma? Ay, barato ra. Pila lagi barato ha kay Lisa di kas mong kwarta. Na, ayaw, uy. Mao na akong handumanan sa akong apo sa iyang bunyag. Ako ng regalo para ni Lucky. Na, ayaw na lang pamugos, love. Tingali mo hilak na as mama. Kun mao na. Ready na gid si Lucky alang sa iyang bunyag. Dah, grabe ha. Kapuha ko di mo, boss. Karon ang bunyag sa akong anak, di ba, Chokoy? Kinanin nga, gwapo gyud ko sa pananaw sa akong anak. Ug sa akong mahal nga si Novi. Mura ba sa mga kita na Lucky, wey? Hain na si Mama Chokes. Ang mura to sa iyong kwarto, boss. Nga naman. Manangin pa dyan kaniya? Dili na. Sige, tara. Ha? Tingalig, mauhay ta sa bunyag. Wala ba tayo sakinan? Tara. Ni ana ang tanang mangugos ni Lucky? Ni ana sila, love. Special di ay ang bunyag sa atong anak. Of course. Nauhay ba ko? Oh. Ni agiday ka? Of course. O may regalo ko sa anak ni Nobi. Anong naghago pa man yung ka, Jack? Okay ra, Nobi. Pwedeng mo hanyo? Pwedeng mamahimong ninong sa imong anak? Gusto gid ka? Gusto kayo, Alma? Pwede? Oh, nenang pari, nga mo bunyag sa akong apo. Mayo noon. Mauni bunyagan. Maudre. Kinsingan sa bata. Ronel Delgado Jr., padre. No! Inyo magkapabunyagan kini bata. O ako may amahan niya. Busa mo na iyangan. Ronel Delgado Jr. Imong anak ang anak ni Nobi, Ronel? Ako may amahan sa bata, Jack. O sa iyang live birth, Ronel Delgado Jr. ang naputang. Busa sa iyang baptismal certificate, mausap na ingan nga iputang. Ronel Delgado Jr. Ronel, Ipadayon ang bunyag. nanong iman ni kipuhat. May katungod ko. Pero wa sila masayod sa matuod nga pangitapo. Pwes, atong tuganan. Aron mauwawan kong samot. Andam ko ikang panalipdan. Labanan. Diya ka na. Nobi, andam kong mubarog sa akong kaakuhan diha ninyo. Tadalav. Alma, ako ning katungod. Ayaw pun ang tensyon nga imong rehimo, Ronel. Magkita rin yapon na. Now sa Lex Sundan ko kamo bisag asa pa mo paingon. Kinahanglan panalipdan ko ang akong katungod sa akong anak. Ingon man kang Nobi. Tanalav. Nga nawa mo ko ni mo tug-anis tinuod, Ronel. Dili na importante nga isang yaw ko sa tibok kalibutan. Nga anak na ko ang gihimugso ni Nobi. Saman, di ka mo tambong sa reception? Dali, magkuyog lang ta. Salamat na lang, Jack. Langit na alang ka na ko nga nakatambong ko sa bunyag sa akong anak.
Sige, sige. Ikaw man kamuban ako. Ako sila pason. Kinahanglan makatambong ko sa resepsyon. Bus, dili pa ta mamaya din. Naglingkod na may nuong ka sa simintong hagdanan din sa simbahan. Wa ko makasabot sa akong gibati, Chokes. Gusto ko untang ko gusto na nga akong anak. Kung imot ng gibuhat dili ka mag-wild si Alma. Wa ko ilabot kung sa iyang buhaton. Ang importante nga ikauban ko ang akong mga mahal. Unya, nganaw niya mamantadan niya. May uban na lang unta ta ni Jack aron makakaon sa resepsyon. Uy! Naluoy lang ko ni Nubi. Unsa? Wa ka makabantay. Nangurog ang iyang mga kamot. Ambot. Nauwa ba ka siya sa revelasyon niya ako gibuhat? O ka, mikurog siya tungod kay nagkatakdo na ang duha namo kakasing-kasing. Pero dagha magbabag ang inyong relasyon, boss. Uy! Kung mamayon ako sa himpit, buhato na ko ang tanan, Chokes. Anong dili na sila malayo na ako? Bunyag ron sa atong anak. Dili ka ba mo pakita bisag gamay lang nga pahiyom sa atong mga bisita? Sa mga ninong og ninang ni Lucky? Nganong naibaho magid siya sa bunyag sa among anak. Atong anak, love. Aon sa man? Nag-uol ka? Nga wa makuyog na to si Ronel? Wa, uy. Kanyang anong minghoy man ka? Wa kay kalipay sa ato karong selebrasyon? Nauhaw ko. Mura ko dahili sa tubangan sa ako mga kauban sa trabaho kani ato. Wag ko sila may baho nga doon ako yuyab. Ikaw rin ilang na ilhan. Pero kaniya, dito sa simbahan, kalit nga mitunga si Ronel. Nganong naatol man sab nga mao'y pag-abot niya, nangutana sa pampari sa nga ni Lucky. Gisultihan ko na ang imong mga kauban. Nga namabdos ka tungod sa usa ka sperm cell donor. Mabakwi pa ba ang pagtungha ni Ronel? Ug ang iyang pag-angkon nga siya amahan ni Lucky? Dili na ta magiskot pa, ana, bi. Utro man sa tong animal good. Miadto pa man yun. Siya man tingali ang nagsulti ni Ronel nga karon ang bunyag ug asa bunyaging bata. Siya gyud. Dili ako mo inisulti nila nang, uy. Pwede ganin akong kuganga sa dihang ako sila nakita. Wagin may magkahiskot si Ronel bahin sa bunyag. Sure gyud ka nga wa maliga sa imong baba ang bahin sa bunyag. Halagi nang. 100% sure gyud ko nang. Tinuod ng nga si Ronel gay amahan sa bata. Siya, Jack. Tukay na day kaila si Ronel o si Nobe. May relasyon sa silang duha? Bisag nag-live-in na sila si Nobe o Alma? Ha? Doon na, nang? Ako ba imong gibasol nga nung naabot dito simbahan sila si Jack ug Ronel? Wa man ti ka basula. Ang akong giingon, nga kung wa palang unta ibutang sa newspaper ang bunyag ni Lucky, dili mang lipagho nga akong naong sa kauaw. Wa lagi ko magsugo sa coordinator nga ibutang sa newspaper. Tingali part sa iyang pagka-coordinator ang pagmantala sa newspaper sa iyang mga events. Masuko di ay ka. Kung gimurumuruhan, good. Kung ikaw pa'y nahimutang sa akong dapit sa pag-abot ni Ronel, ambot kung unsay imong buhaton. Nganong wa man sa ka mga tarungan. Nga nahimo siyang amahan tungod kay sperm cell donor siya. Dili ka mo reklamo si Ronel? Musamot lang hinuon ng bation kung kauaw kung mutugan siya sa tinuod. Kung tinuod siya ni gugman nimo, iyak ang panaliptan. Di malas ning adlawa. Ug ako ba'y nakaingon sa imong di malas? Dili na lang ko masulti. Kuwaon ko na lang sila kay nga tuwa ni Mama. Love,
Love, ay kog biyahe. Sus, malipay yun ang bata kung makakita sa iyang mga regalo. Ilabay ng tanan, ma. Unsa to? Nganong imo mang ipalabay? Ganahan ka mo'y duwaan sa bata? Ang hinatag sa iyamahan? Sige, ipanlabay na. Uy, tempa-tempa, unsa may nahitabo ninyo? Mo'y inyong irigalo sa bunyag sa bata ang inyong away? Sorry, ma. Di magkukuganang makakita sa mga regalo nila ni Jack o Ronel. Ang angay gani ninyong buhaton, no? Nga inyong tipigan kining mga regalo. Aron inig kamat ng buot ni Laki, iyang makita ang regalo nga handumanan sa iyang bunyag. Oh, kung maoy inyong gusto nga ipanlabay ni, dili ko makabuot. Oh. Ma? Ma, nasuko ka? Ako na nga tuon si Lucky. Oh. Ayaw ko ninyo biyahe, uy! Boss, di pa ka mo res, boss? Di pa ka mo pahuway? Di nilang wala tas gawas, Chokes. Di nga lagi gutom na ka, boss. Mga yaron niya ko pagkaon, Chokes, kung gut mo na ko. Kumusta na kang reception, boss, no? Sus, murag lami rin maginuntang pagkaon dito na. Lami ito kayo to. Gigutom ka? Wow, boss. Pag-order ng sudan sa restaurant. Ay, okay na ko, boss. Busog kay ko, boss. Busog kay ko. Ikaw manggunda akong kabalakan, boss. Ay, bago, biya ka nakagawa sa ospital. Nya, mato ba si doktor? Sus, dili dyan ka pagutman. Wa man sa gugut ma, Chokes. Uy, ano, boss? Murag doon na mo kay bisita. Bisita? Ah, di boss na, doon na kay bisita. Niya si Bay Jack. Salamat, Nanding. Ara din mo rin. Oh, nga nung may anay ka. Imo kong sudyaan? Bahin sa kong gisulti ka ganiha? Nakugang yun ko, Ronnie. Pero, di na mo akong tuyo. Oh, unsam rin mo tuyo? Kining, mahimo bang kita lang duha magsul? Ha? Wa ko'y apel? Sige, ato lang ko sa kusina, boss, ha? Ayaw pagbiya, Chokes. Ha? Dini ka lang. Ah. Pero kung unsa may imong madungog, ayaw ni isaba, ha? Aw, apel di ko, boss? Aw, sure, sigurado yun na, boss. Proven ang testin na good ang akong pagka-secretive. Lingkod, Jack. Salamat. Ronel, mituyo yun ko sa pag-ani. Kaya mura confirm na yun ang akong duda. Duda? Nga unsa? Nga may nang hilabot yun sa mong break. Unsa? O ganong kasiguro kaniya na? Doon na nakitang CCTV ang mga pulis? Ang pag-angkon mo nga imong anak, ang anak ni Nob. Ego na kayo aron magduda ka ni Alma. Mayong pagpaminaw sa Lex Dako ang akong Pino. pagtuwaro niya. Nga nangabubuho si Alma ni mo. Iyan akong gipagkarbo nga iyang anak ang anak ni Nob. Murag imposible ginang imong duda, Jack. Dili imposible, Ronel. Nakaila kay gus batasan ni Alma. Igihan og dili gustong malabuan. O ganong gusto mo sa kong patio ni Alma? Aron wa nay amahan ang anak ni Nobe. Husdo bagos sa kong duda, Ronel? Jack, Kung di ka mulihog dayon, mamahimong mamilikro ang kinabuhi sa imong anak. naglibog ko. Ronel, imo pa bang libugon ang imong hunahon? Gipakita na ni Alma ang iyang gahom. Gusto siyang mawa ka sa kinabuhi nila ni Nubi ug sa inyong anak. Giimbestigahan na ang nahitabong disgrasya. Gani,
under custody pa sa kapulisan ang akong sakinan. Maghuwat pagod ka sa resulta na. O sa'y mahita po. Kung maunhan ka ni Alma. Unsay buot mong ipasabot? Nakasiguro ko nga may huna-huna na si Alma nga ipalayo ni mo si Nubi ug ang inyong anak. Unsay gusto mong may tabo? Ikiha na sa Alma. Ikiha siya. Ayaw huwata ang resulta sa investigasyon. Lihok na, Ronel. Mintras tantong imo pang makita si Nubi ug ang imong anak. Nag-away mo si Alma? Wa man. Wa lagi ni mo siya gihatod sa sakyanan. Gubot pa ang akong huna-huna, ma. Dagang nagkasamok sa akong utok. Anak, sultihi ko unsay akong ikatabang sa mga problema nga imo karong gipasan. Salamat sa imo pagkunahuna na ako, ma. Ako mo hinungdan nga nung nag-antos ka, Nubi. Ayaw lagi pagkunahuna na, ma. Mahal ka kaayo na ako. Busa-buhaton ka gid ang makalipay ni mo. Dili sad ko gusto nga mag-antos ka na. Wa ko lang kapog niya ang kahinugon kung nga nung karon pa miabot ka na ako ang makalipay unta na ako. Nahigugma kag gyud di ay kang Ronel. Wala may kapuslanan ning pagbati, ama. Kaya daghang papag. Numero 1 ang inahan mismo ni Ronel. Nahigugma man ka si Ronel nimo. Mao ba yung gisulti na ako nga kaniadto pa? May pagbati na siya nimo. Kaluoy laki. Pero ang gugma, magsugod ka na sa kaluoy. Kung nahigugma man siya na ako tungod lang sa kaluoy, o sa linugdangan, kung mambugos ko makikupa niya. Mas ligon ang relasyon, Nubi, kung magsugod sa kaluoy ang gugma. Dili na lang ta maghisgot may tungod, anak, ma. Mao pa lang gani pagsugod pagpitik ang among duha ka kasing-kasing. Dagan ang papag ang milutaw. Unsay puot ni mo ipasabot? Patsyon ko ang akong pagpati ni Ronel. Bisag sakit. Nubi, gusto ba yagid kong malipay ka, anak? Ma, ikaw og si Lucky. Makalipay na kaayo na ako. Kamumoy akong bahandi, ma. Nubi, anak. Ayaw lang hagua ang imong lawas. Ginahanglan nga ampingan mo kanunay ang imong lawas. Aron doon ako'y kaabag sa pag-atiman ni Lucky. Bisag mauna lang ng pagmahal nga imong ikahatag na ako. Kinahanglan ma-renew na nako ang akong visa. Maayo gani kay nakabantay ko nga hapit na ni ma-expire. Is this a coincidence or a right timing? Gisundan ko nimo? Ganun ako man ang buhaton. Ganon niya ka man. Ako ang gihikay ang akong passport. Pero nakinanglan sa akong appearance. Maayo hinungan kun mula ka kas gawas. Aron wa ni magsamok-samok namon ni Nubi. Pero kinahanglang maniguro ko. Unsay mong masiguro? Nga makiha kagyud ni Ronel. Ug nganong makiha man ko? Hapit mamatay si Ronel sa dihang nadisgrasya siya, wa ba? Nawad anog break ang iyang auto. Unsa may akong labot sa disgrasya nga nahitabo niya? Simple question with a simple answer. Tungod kay naglagot ka nga siya mo'y nahimong amahan sa anak ni Nobit. Donor lang siya, Jack. Kana mo'y angay ni mo masayran. Pero mahimo niyang maagaw si Nobit gikan nimo. Di ba, Alma? Unsa to imong gingon? Maagaw ni Ronel si Nobi gikan ako? Di ba, posible? Pasuwayi.
Nakuha ni Ronel ang live birth sa bata. Yan na nga, nagapilyedo ang gidani ini. Mahimong iya angan. Pero paniguroon ko nga maako si Nobi og ang bata. Are you sure? Nahimong amahan si Ronel tungod kay nahimo siyang sperm cell donor. Pero wa mahigugma si Nobi niya. Sigurado ka? Nga ba naniguro man ka? Huh. So hito ka ba sa pagbati ni Nobi? Ako rin gigugma ni Nobi. Ako lang si Nobi. Tungod sa imong kwarta, right? Nga bang diskumpyado magyukayo ka, Jack? Nagtuo ka? Nga kung mapriso ko tungod sa imong gipasangil nako, maangko nimo si Nobi? Diskumpyado ko. Kinahadlo ko sa imo unyang buhaton ni Nubi ug sa iyang anak. Unsa? Alma, na-inlove na kay ko ni Nubi. Busa dili ko ikatugot nga maganto siya sa imo unyang pagabuhatong pag-blackmail niya. Blackmail? Di ba posible nga may dautan kang buhaton sa bata? Aron di gid malayo ni mo si Nubi? Mahal ko ni Nobi. Busa dili na kinahanglan gamiton kung kasangkapan ang bata aron dili siya mulayo nako. Unsay mahitabo kung nasayop kasi mong gituan? Ah, bullshit! Ano ba nitubay mo ko nimo? Dagan pa ko commitments. Gibantayan ko na ang tanan mong lihok sa pagkakaroon, Alma. Busa, di ka makalikay sa kung pagsunod sa tanan mong mga lakang. Oh, may bagting akong cellphone. Oh, si Alma may nanawag. Nga naman ka. Alma, nanawag bang ka? Doon na pa ba'y problema ang among utang? Doon na. Unsa? Padlo nga si Jack sa pagsigig panghasi nako. Ah, ikaw? Gihasi ni Jack? Ako yung gipasangilan sa nahitabo sa amigo. Kasi pagtuo, kriminal ko nga mo patay gudog tao? Oh, wa ko masayo na ini, Alma. Ngano ba? Kinsay amigo ni Jack nga gusto mong patyon? Dili lagi ko kriminal. Busa anong pasangilan man ko sa imong anak? Badlo nga siya. Kay kung dili, buhion ko balik ang akong kihabatok sa inyong kumpanya. Alma! Ang akong cellphone. Si Ronel ang nanawag. Ako baka siyang tubagon. Dili na ko siya tubagon. Akong i-off ang akong cellphone. Please, tuba ka, Nobi. Nga nung nanawag pa man ka. Mga ikog sorry ni mo sa naitabo sa bunyag. Nakalitan lang ko. Imo na kong gipagkauwawan. Unya mangayo kag sorry. Giminusan mo na kong maayo. No. Mahal ka kay nako, Nobi. Kung tinuod pang imong gisulti, nanong gipulkar ka nimo ang kamatuoran. Dili ka mo angkon? Nga ko mo'y amahan sa atong anak. Gipaabot unta nimo ang saktong hikayon, Ronel. Karon hangtod nga mo angkon ko nga ikaw gyud ang amahan ni Lucky. Pero nangalit ka. Pag sa imong gibuhat, murag pagkaparato na lang gyud na akong pagkababae. Nahadlok man gud ko. Nga masamok na pag-ayo ang record sa atong anak kung laingan ang imong ihatag sa pare. Mauroy gini akong gipanagan-an. Nagkuwat ka unta kung saingan nga akong ihatag sa pari. Dili ka ikaw mo ay naguna-una. Sigurado gyud ko nga magtuo sila. Nagipangwartahan ko lang si Alma o kita mo ay dunay sikretong relasyon. Andam ko ikang panaliptan. Giayo mo nagkumpaan Maayong pagbuminaw sa Lex Pino. Karon di mo ko padunggo nga walaban ka nako. Parehas ka di ay sa imong inahan. Anaon ka nako sa inyo. Aron magsulti ta. Ayaw ng buhata. Atake ko higayon. Mamugos ka gani. Mulayas ko o kanon ko ang atong anak. Nobi. Husto na, Ronel. Enough is
we're not meant for each other. Dili na tinuod, Nubi. Pag ko malimot. Nagsugod na nga way feelings sa usap-usap. Tinuod. Wa gyud ko'y feelings nimo kay wa pa man ko masayod unsay kugma. Sumagod. Pagsugod pa lang nato, wa ko masayod unsay akong buhaton. Ikaw pa ang unang binuhat nga gikauban ko sa kama. O ikaw pasab ang unang lalaki nga may suwat sa akong kinabuhi. Nubi, tuho iko. Kato ikaduhang higayon nga nakauban ta. Wa na ko makasabot sa akong kipati. Pero kung ang kahigayon na di ay maoy mo tiaw, dili mo kinikapugan. Wa ka naman mawa sa akong hunahuna, pero may patigbabaw lang yun ako ang akong ambisyon. May abot ang katunganan sa akong damgo nga mahimong exchange scholar. Hinugnan kami larga ko nga wa ko magkapahibaw ni mo. Pero wa ka na mawa sa akong hunahuna, Nubi. Mao ka na tinuod. Sige na. Dili ang magsulti ko kay din sa phone. Nubi, Kung matuo ko nimo, ako lang kapoy maalawot. Iayran ko sa imong inahan. dako mo bahin sa akong kinabuhi. Ikaw ug ang atong anak. Basta, dili ko gusto mo ari ka sa bahay. Bye. Nubi, kadiyot lang. Hello? Nubi? Hello? I-off na niya ang iyang cellphone. Pero dili ko mo surrender. Ligunon ko na ang akong kahimtang. Magpakayaw ko. Kung baskog na ko, wala makapugong sa akong tinguhang na pagbawi nilagi ka ni Alma. Wala na'y makapugong na ko. Bisag ang ako pang inahan. Nasuko lang gyapon ka nako. Wa man. Wa man lagi nimo isugat si laki nako. May busina ba ako aron pagpahibaw nimo nga miabot nako. Gikapoy ko. Ah, kadiyot lang. Asa man ka? Sa kusina. Ato na ta sa kwarto. Ato hagwaon si laki. Ambing bata bi. Una lang sa kwarto. Magpatulo ko ni mama unsaon pagluto og lami ang sudan. Naglikay ka ba nako? Please. Hatagi una kong space. Kuha si laki. Kung gusto kaging hagwa sa bata. Dali dong. Kita na lang yung magagwaay sa kwarto ha. Ako'y nahasol sa inyong kahimtang ni Alma. Ako mo'y gilainan. Dili man gud mo ingon ini. Hangtod sab ko, ma. Nahasol. Gilainan sa akong kipati. Murabag, kalit nga doon ay kausaban. Unsa may kausapan? Ambot. Usap ko mahibaw. Ayog dugaya ang inyong wa pag sinabtanay ni Alma. Tingalig maapektuhan ng bata. Sadyang kibunyagan si Laki. Kumpleto siya. Diya iyang amahan. Og diya sa... Og nangandoy ka na nga makahiusa mo si Ronel. Aron makumpleto ang inyong pamilya. Naalay papag. Kunwa pa ang iyang inahan, imong biyaan si Alma. Ambot. Nubi, kinahanglan mo kalinaw ang imong huna-huna. Mabuang ka. Ma, Dili na ako mapasaylo ang akong kaugalingon kung matinuod ang akong kahadlok. way mahitabo na ko, ma. Dili ko gusto magbuwag ta. Labi na gyud kay naa na si Laki. Husaya ang imong kaugalingon, Nubi. Aron sa di ko mag-ul. Ang imong problema, ako sad nga problema. Tagailang kong panahon, ma. Kamay lang nga panahon. Aron ma-adjust ko na nga ako kaugalingon.
Aron mahibalik ang akong kadasig. Ug mahimo ng normal ang tanan. Kamay lang panahon, ma. Ni araman di ay kadinhi. Ngano? Imong konsultihan nga madawat na nimo si Nobi. Kadto ding babayhana ang imong gihuna-huna. Mayo pag mubalik ka na lang sa Boston. O kalimti ka tong Nobi. Unsay mong gisulti? Hatagan lagi po tag-utang ni Alma. Habi kay hapit naman siya mapreso. Unsay mapreso? Hapit na masulbad nga nung nawad-an og break ang auto ni Ronel. Kinsang Ronel? Ang hapit mamatay tungod sa usa ka car accident. Diin kadtong Alma, maoy nagmaniobra. Wag yun ko magkasabot nimo, Jack. Paminaw pa. Paminaw kay pasabdon ka nako. Aron makaingon ka nga duna ko'y katarungan, aron mapreso sila. Mahimong magsulti ta. Unsa may ato pa nagsultihan? Ang gipakita nimo karong kalainan. Pero dili ta magsulti din Manggawas ta. Nakalitan lang ko sa mga pangitabo. Mahimo pa. Hatagi una kog space. Gamay lang nga space. Aron makunik ko ang wasab na ko isabting pangitabo. Wa ko maanad sa bugnaw nimong pagtagad nako. Maugani nga nangayo ko nimong space. Kamay lang nga space. Hangtod ko wasab kong masayod sa nangitabo sa akong kinabuhi. Tungod niya tong Ronel? Wa lagi kong mahibaw. Imo kong gisinghakan. Di man ka mo sabot na ako. Wa lagi ko maanad sa ugali mong tinagdan ako. Nakalitan ko. Nauwaw ko sa nahitabo sa bunyag. O ang maong talanawon, pirming mohasol na ako. Murabag feeling na ako. Dagang tudlo ang mitulisok na ako. Kay gawas nga doon ako'y kalivin nga tumboy. May lalaki pag yun nga nakahilabot na ako. Hinungdan nga may anak ko. Ato silang gipasabot nga sperm cell donor ang amahan sa imong anak. Pero dito ang amahan. Nangangkon na siya mauyaman. Nahuman na ang bunyag. Pero ang issue sa akong pagkababay, lapas pa sa ilang una-una. Mamiya ta din Nagtuo ka nga maunay solusyon sa kaso nga ako rong gibati. Tugani ko sa tinuod. Nahasol ka ba? Kay mitungagid sa bunyag ang amahan ni Lucky? Ambot lang. Tugani ko. Prangkahi ko. Giingnan ka na ko nga naglibog pa ko. Nagkinahanglan pa kong space. Ano matimbang-timbang ko kung asagi ko paingon. Kung kinsagi angayan kong unungan. Ganon ni amang ka? May mong magigsulti ni Ronel, ma'am? Unsa may inyong panagsultihan? Kadto na sang bagagnaw nga Nobi? Ma'am, dili. Di na mauya kong tuyo niya. Pero ay lang nga bagagnaong si Nobi. Mulaban yung kani atong Nobi kay uyaban mong duha. Inyo lang yung gitonto ang akong anak, no? Di na tinuod, ma'am. Dili ko uyab si Nobi. Ang boto ako masahid sa ilang relasyon ni Ronel. Nga ako nasayran nga uyab ni Nobi, maura katong tumboy. Husto na! Nga akong paganhimam, maura gyud ang pag-agni ni Ronel. Nga ikihan niya katong tumboy. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Kinahalang bayran sa tumboy ang iyang gibuhat ni Ronel. Labi na ang imong anak ni Higayuna. Wa ko makasabot. Nadisgrasya si Ronel tungod ginawad anog break ang iyang auto. Ba? O katong tumboy mao'y nagmaniobra?
aron mawad-an og break ang auto ni Ronel? Kwartahan si Alma busa makahimo kay siya pagbayad aron mawad-an og break ang auto ni Ronel. Og posible kayo ng buhaton ni Alma, ma'am. Tungod kay nahadlok siya nga dili siya ilhong amahan sa anak ni Nubi. Kadtong tumboy mao'y nakaingon nga hapit mamatay ang akong anak. Ha? May lain pa ba makahimo ni anak? Kadtorang tumboy. Mas maayo sab nga kita'y nagkasulti na aron ikay makapugos ni anang imong anak. Nga iyag yung iduot si Alma sa nahitabo niya. Magdali ko pa uli kay igo ko lang gibilin si Lucky ni Mama. Huwag naman ko'y vitamin si Lucky. Gabi! Sakay na! Salamat na lang, Jack. Gabi, doon na lang importante kin isulti mo. Alang ni sa kaayuhan ninyong duha sa imong anak. Unsa? Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon, ikaw akong unungan. O palihugday ko no og subscribe sa akong YouTube channel ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.